So karon ikaduha na lang ni siya nga video no kay katawan ko aning Marimar ug ni Maria kay nagvideo-video ko ganina nagyaw-yaw ko wa din ako gipislit ang video. So karon gamit ko sa cellphone ni Maria. So ay sa nagsudi kay wa pa ko mahumag introduction Marimar. Okay. So kini si Maria tag-iya aning cellphone. Mo ninyo hang pinanggang vlogger. So naaman ni sila nagtrabaho sa salon, unya ang ilahang mga buhok kay murag nagtrabaho og Breeze Resort kay nangauga tungod sa kuan si Breeze. So asa ni na kuan sa una diday nga lugar sa South Korea. Naabtan man ni siya gubat didto, wa malahos og treatment ang iyang buhok mo ni nga murag nga kuan nga uga. So para angayan sila nga naa diri sa salon kauban sa buhat. Di man ni sila mga helper, kauban sa buhat mga palangga. Kani si Marimar. Oh. Lami na ang naong ni Marimar. Mura nag-model sa Isway Glow. Brisbane. Model sa Shell. Lami kayo pagkoko. So karon magsugod na si Marimar sa pag-treatment ni Maria. Ladies and gentlemen, our Brazilian treatment starts now. Nagsugod na si Marimar sa pag-blower sa buhok ni Maria. Ug samtang nag-blower si Maria sa buhok, si Marimar sa buhok ni Maria, naglingkod lang jud si Maria ug nagpaabot sa unsay buhaton ni Marimar. So karon nag-blower. So ang Brazilian treatment mga madamdamin, kinahanglan jud nga 100% blow dry ang atong buhok o na-applyan og Brazilian treatment para ma-absorb sa buhok labi na kung dry or nangasunog na. Sama sa inyong gugma nangaughan kani si Marimar na ughan pud ni kay way relasyon. Pa-applyon din ako Channel 7 karelasyon. Tungod kay busy man ang tag-iyaan ng cellphone kaning vlogger, ako na lang magkuan voice over. Lami kayo pangaping. Maklaro sa amin. Unsay gigamit dai? Testosterone rejuvenating set. Testogen collagen. Mapo ning gigamit ni Marimar. Lami kayo pangaping. Barbie arms. Barbecue. Ayan, so kay ugaman ang buhok murag na ughan. Wa nay nag-atiman, maning ugag yun. Sama ani. Uga. Ugag yun. Abatin. Pero na ughan. Uga na ang buhok sa atong client. Tag-iyaan yung cellphone. So, si Marimar, mag-apply na siya og kuan. Brazilian treatment nga sumpa sa mga naughan. Kaning duha kay nangaughan man ni. Kay tagsara man ni tandaon sa ilahang mga partnership sa ilang business. Nanikakay pa man ang mga banana Q. Lami kayog Arios ang atong hairdresser. Adto ni siya mga gidapin sa dagat atangin ninyo kay kaniyang Arios nagkantidad og 8,008. 8 pa rin. 8. Mailahan manininig nyo siya na maglakaw pa dong kay quadrucore manignilaktan. Quadrucore, androcore, lami kayo. Koreana kayo glawas uy. Ano saya? Labad ako na. Dato na. Mura mukbang, kao na umang. Kao na langaw, uy. Kao po na lamok. Ug karon, tusok na, buhok ulo na ato na client.
So karon magsugod naman tag vlog no. Okay. So nag-apply ni si Marimar og ang atong brand nga gigamit sa Brazilian treatment sa atong tag-iyaan ng cellphone is testosterone Brazilian treatment. Dili jud magmahay, hamloy, dangog kaayo. Unya, naalang jud ni siya baho nga sunrocks. Wa mo ka gets? Get sa oka. Hala. Unsaon paghapyod-hapyod, Marimar? Sama sa paghapyod sa imong banyo. Ay, murag nakasuway. Ako'y edit ani. Dali og kanyang dali og apply. Kay kinahanglan man jud nga dalion kay naamay mga client sama ni mamo adto pa ning tagbilaran kay magsugat sa iyang apam. Kay ang iyang apam nagdaman tog banig kag US niya isuroy pa baya to nila ini kahapon. Kinahanglan baya na slide target ni anabel mga apam. Naa target nga karong adlaw mahalin jud ning mga banig. Okay, tapulan naman kuno ang mga Pinoy, di naman kuno mo gama og banig. Di ba? Kay magsige na lang kuno palit og Uratex. Mo nang naghirap ang Pilipinas kay di naman ka maumuantos ang mga Pilipino. Dira kaisubag lang sa hairdresser. Dili jud ning anag naong ha kung mag-hairdresser ta. Kinahanglan nga ipakita nato sa atong client nga happy ta nga nag-serve. Bisag naglisod kasi ang buhok, ipakita nga confident ka nga kaya nimong buhion ang yang nangamatay nga mga buhok. Pati ang dughan kuno namatay. Nga naman day? Wrong. Very wrong. Dili na to pwedeng patyon ng atong kasing-kasing tungod lang sa mga taong nakapasakit nato. Gipasakitan na ganita, pasakitan pa nato atong kagalingon. No. Wrong, Jod. Yes. So, balik ta sa itong video sa kadugay ng apply ni Marimar, naagyapon siya sa likod. Nibalik nga lang tag-video, naagyapon siya sa likod, o pa siya kangari sa kilid. So, kina si Marimar is practicing pa ni siya. So, iyang gitimanan ang iya ahong gistorya nga, dili magdali-dali para dili magkabali-bali. So, maning bahalag lang ay, basta trabaho kanunay. O, ana siya, bahalag dangog, basta kay lami. Wrong. So karon ana dangog na kayo ang buhok ni Madam no. Hamloy na. Kung imo siyang hikap-hikapon hamloy na gyud. Nanay tabo niyang dunggan? Yes. Unsay gigamit ni magtapon sa iyang dunggan? Unsay ngan anya baby kung nagtimaan unsay ngan anang itabon sa dunggan para safety ang mga bungog? Air cup. So, sa air cup, guys, napo tayo dagko. Kung dagkog dunggan, gamitan dyan yun na mong planggana. Sounds of silence. Kung tabunan dyan yung dunggan, ay na, so man yung magtaot tag-headset, ma'am ha. Pero ang tukar diri is sounds of silence. Nagay-silence man, guys. Ayaw siya naghikapa, ma'am. Wapa kayo ni atong client. Lami kayong tato. Atong tripan. Asa ka nagpatato, ma'am? Ubay. So, ubay-ubay mo ato nagpatato? Ikaw ra. So, special. Murag gasolina. Special ang presyo. Kani si ma'am. Asa mo napalit ang imong Arios, ma'am? Rose Pharmacy. Ma'am, kanang mao pa na siya ang gitawag og hardware? Hala, wrong. Huy, kana siya nga Arios. Hala, no, namalit og Arios. Wasa kahibaw kung sa style. Ang style ana nga Arios bayot is hardware earrings. Hala. Hala, ha? Wrong. Wala ha, ila-ilahan ng imong gi-wear is that we call is hardware earrings. Napo na siya necklace, napo na siya bracelet, and naana po na siya kuan ring. Yes, manay usuron hardware. Kung asa mo makapalit og mga martilyo gabas, at just hardware. Ay, diba? Lami kay panglawas. Uy, alo, di ko na maklaro ang bisong. Ang bisong baby song. Ay, Barbie.
So, naana si Marimar yung sa inyo kung klaro kayong kung ano eh, buko-buko. Thailand kayong shape. Thailand lapan. Dili Thailander ha, Thailand. Map of Thailand. O, dili na ito makita ang map of Thailand. Doon kayo sa kuan. Ano. So, wa pa mamiling nga, wa pa maming client. Ang oras diri na mo, kay kuan pa man, alas 6, 8 pa man. Namahaw na mo, day? Ayaw pa nisla mga pamahaw ay. Mani mga lawas ani. Pakauwaw man nisla na ko eh. Namahaw na ko eh. Kaning mga tawhan na ni. Na pagkaon di maghadlok ng taon sila magkabilbil. Di manghaon. Sus Ginoo ko. Marimar, pila ka MB mo hang memory Marimar. MB kay usahay magloading man. Kuan na siya 2 gig. 2 gig na niya ang memory. Tawgi. Di ba kamukha og tawgi kay na kay mahinumduman nga baho. Uy. Hala. Nang sa kanyang imagine nga baho. Dalan ko ko. Chlorine oy kay bantok. Hangday nagpiyong-piyong ng atong kuan, tagiya ni cellphone. Nganong nagpiyong-piyong ka, mami? Karon guys, atong utrohon ang atong kuan, voice over. Kinahanglan ko nung nga bababay. Ana so karon mangutana ta, ma'am, nganong nagpiyong-piyong ang imong mata? Ha? Ganina perti man imong kuan. Karon kay nagpiyong-piyong na ka. Ha? Something. I say something. So, karon guys, ato ibabaw sa tanan, no? Nga, before tamo before tamo process sa atong Brazilian treatment, kung gusto mo magpa-Brazilian treatment, naagid na siya'y gamay nga halang sa imuhang mata. Halang sa imong ilong. Halang gid ni siya. So, ayaw jud niyo gamitog padangog. Kay na. Halang panis tanang halang manghupak jud mag-chin skin. Mag-glass skin. Mag-glass skin ang yung sungsong. Sus Ginoo ko. Don't say bad words dai no. Oy, bishop kayo naong ning hairdresser oy. Asa ka nagpa-filler ma'am? Hardware. Gigabsan nagkilid-kilid. Di sa pilyahan. Lami kayo. Nipis kayo. Unsay giinom aning bajihan ni nga nanipis nangawa ang mga muscle nawa ang Adam's apple. So comment below. Okay, so atong ipahibaw nga si Marimar na maligyan ni siya Androcore nga 200 mg lanay astang bukog. Dili kay muscles ra, astang bukog. So, ipahibawan ako sa tanan nga once mo go ta in Androcore and hormones sama ni Marimar, kinahanglan jud ta magsig-inom og fresh milk, gatas, kay makagabok sa bukog ang mag-Androcore or male hormones block. Okay. Dili gyud ning ini ang naong ni Marimar sa pag-abot. Unsay naong ni mo pag-abot ni mo Marimar? Sabay pagkaunggoy. Tao si mi unggoy. Karon, guwapa. Ano ba yung Barbie. Barbie nga nahutdan og box. Wa mahalin. Siya. So mapalit lang ninyo siya sa talyer. Magic Brazilian treatment brought to you by Marimar. A good service from the heart. Murag heart, ebangelista. Nagkanipis, nagkagwapa. Heart, ebangelista. Ayan. Lami kayo sa laundry kayo. Pwede may maggabi. Gahapon guys, nag-video kami ni kanta ni si Kuan si Alexi. Alexi ba yung mga anday? Alexi Totor. Sana all na kaparihagan niya ko ay big bang person. Kaning usa. Kasi kapangani mo day, Marimar. Maria Mercedes. Maura din as lang artistahan, no? Marimar. Yes! Nasaan si Pulgoso? Ay, nandun sa bye-bye. Nandun sa bye-bye. Mapay mag-vlog tag ng anak.
Isigilong imong pulguso. Yes. So magtukod mig orphanage, mga madam, suportahan ninyo. Magtukod mig payag para sa mga iring nga mga walay mga balay na ara sa karsada na tumakit-an, nagipanggutom, luoy kaayo. So mangita mig mga iro. Na si Marimar kay mamunit man ni siya glaki, murag nawag iro. Gidaan niya sabay. Kung nga di man na iro, tao man na siya nga, ay iro man gudahong pananaw. Wrong, Marimar, ha? Wrong. Idako ka ni siya pamilat. Ayaw ko. Maluhoy ka ko. Masuko si mama ko. Umuanak na siya. Sugaron anak mo. Mauni si Kuan, si... Ayaw ba, pinama ka nag-adjust ako. Manam di ay, required ba di ay nga dili mag-medyas? Ciao, ciao. Chow, chow. Ciao. Ako ka gwapa, oy. Gwapa kayo itong model. Di ba? Ngayon, dito tayo, dito mo bugal-bugal. Ha? Ngayon ka. Wala girl. You touch. Pero pag-abot lang Bill. Pag-abot ni NG. May lapit sa mo.